Well, no naman nga ang lalaki babaero gyud. Lucky. Naga-entertain siya sa kuha niya, ga-entertain pud din siya guban. Siyempre lalaki. Tagtaron ako, imo na ko pastel. Kini kaagi na kog binuangan, babae. Naday burikat, di man as nagreklamo gud ang mga lalaki. Mapartner na ko mga bigaon, dili ka kontentog isa. Usak mga higala, mga lodi, mga katropa na to diha, mga amigo. Natadri sa Kidapawan. Kay ingol nila karon panahon na daw daghan kay bigaon. Bisang asa sa kalibutan, bisang asa ka mapadpad daghan kay bigaon, mga lods. Kinsa man gyud ang pinakabigaon para sa imuha? Ang babae o ang lalaki? Kasi pinakabigaon or nakatisting na og bigaon o basig ikaw ang bigaon. Natadri sa Kidapawan sa poblasyon diri sa Mega Market tugtuyok tanto sa plaza o bisang asa ta mga lodi diri sentro sa Kidapawan. Ako si Papa Rocky. Let's go. O ayaw ayaw inday. Ayaw pulkugaday. O ayaw ayaw inday. Gilok-gilok bayagamay. O ayaw ayaw inday. Ayaw pulkugaday. O ayaw 28. Kisagi kabinuang, babae o lalaki? Nakadepende man gud na siya di porket babae ko. Naman po ibang babae nga inana. Pero mostly lalaki gyud. Well, no naman nga ang lalaki babaero gyud. Depende siguro dili makontento or mas naapay ginapangita nga mas better pa gyud sa iyang partner. Ay actually ako kay seryoso man pud siya good. Galing lang nagkamalabuay lang meron. Love ba nimo siya? Di mo na mawala. Siya love ba kanya? Ambot lang po. May bawaan mo nga na sila Wala man, actually wala. Mangita lang ng babae pag kanang siguro magbalos na lang po sa lalaki. Kung binuangan ka, dapat mabalos ko daw? Dili po doy kay karma naman po na. Jessica po. Ma'am, kisay kabinuang, babae o lalaki? Lucky. Naga-entertain siya sa kuha niya, ga-entertain po din siya guban. Na ako'y nakita nga pic sana. Lain. Undangin na ninyo unta maging loyal na mo. Halima, magsaysay relocation. Abana? Na amo ni. Ikapila na naman ni Bana? Ikatulo. Kaya kapila na kabugan niyang asawa? Ikatulo gyapon. Kung nasa ikaw pa, tunsawa man nimo na imo Bana? Ay tuko nako. Ay na ako'y bala. Putlan nimo. Oh. Kung maputol nimo, unsawa nimo ang kaputol? Ay tagtaron ako, imo na ko pastel. Saan mo display? Dili sa ako lang magkaon. Minsan ako sa mga lalaki nga nagabino nga asawa, oy, ayan na mo pagbinoy kay basi na sa oras nga maputlan mo, abang ka mo kaluluoy. O sa may lami, kabit o asawa? Ay asawa sir kay kung kabit panagsara na magtago-tago ang asawa kay plastara. Kisagi ang nagabinuang, babae o lalaki? Siyempre lalaki. Kaya nga no, daga man asawang lalaki. Ingon, pag-abot rin sa balay, na asawa pero pag-awas ulitaw. Ang mensahe na ko sa mga lalaki nga minyo sa sulod, unya ulitaw sa gawas, pagbantay-bantay lang mo, kay oras nga masakpan mo, tumbling-tumbling din yung mga kabit. JC, taga Alana. Kisa mag-mostly nagabinuang, babae o lalaki? Pero asa lalaki, kaagi na kog binuangan, babae. Siguro ako ang best friend. Ang uyab nako, giuyab niya, gitabla ko sa akong barkada. Murag pareho lagi, baig laki. Be loyal sa inyong mga and be contented. Kung na may mga flaws ang mga lalaki, mga uyab ninyo or mga downsides is storyahan ninyo o or accept. Since sa mga flaws ba niya, di mo niya kontrolado. Ang ubang flaws lang niya. Try to change the man or, be it. May po, 19. Kalasuyan po. I think lalaki. Kaya, murag ano man din kung ingon nila kung naaday burikat, murag di man as reklamo god ang mga lalaki. Naiburikat ang lalaki, sanggab na yun? Opo, sa akong mga friends. Pero ilang mga naagian god, igat lang guro. Igat lang, anak. Kanang lalaki nga duwa-duwa kasawa. Mamatay na mo. Mamatay na mo. Joy pa, taga Kidapawan. And complicated. Anong complicated mga? Always mong good binabiyaan, support na. Kinsay pinakabigaon, lalaki o babae? Lalaki. Sa part na po na ako, sir, kay ako man pero may behind. Pinailisdan. Kumbaga, dili sapat para sa ilaha. Ano lang, sa mga na-experience na ko na mga lalaki na mga bigaon, dapat magbago na sila. Kung dili man magbago, bala na sila. Daghan na ba karon ang mga bigaon nga lalaki? Daghan na jud. Almost jud yung murag mapartner na ko mga bigaon. Dili ka kontento isa. Kung nagtanaw man ka karon, enjoy lang sa imong new GF. Magbagora may magstoryahin kayo na para sa about sa bata. May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo pa'y lulukutin ko na sa hirap at ginhawa.
ay tila'y napagod na. Ikaw at ako ay alaala na lang kung susuko ka na. Lods, itag ha kung nakikaila nga bigaon. Itag karon ang iyang pangalan kung imong kaila bigaon or basig ikaw na biktima kag bigaon. Kinsa gyud ang pinakabigaon, ang babae o ang lalaki? Ako si Papa Rocky sa Facebook page, upload di palugod share and tag sa mga kaila ninyong bigaon. Daghang salamat. Shoutout na ko akong mga parente na sa bisag asa nga lugar o dari sa akong mama, akong papa, ni akong mga anak. Daghan kay sila sir. Nagkakilag. Kay isa ka dosina. Hingi din mo ba na? Ha? Kabalo ba kay hingi? Dili. Hingi yun. Ay, sobra. Na mo na gani na himog 16 pieces akong anak kay sobra. Sa akong family po, kapano family, sa ko ang ngayab nga. Ayun na siya. Shoutout ko sa akong babarkada si Nico o si Darius. O akong family po de. Happy New Year sa inyo. Shoutout sa akong anak na sa akong ugangan ko. Jairos Hirali. Marlene Joy Hirali. Shoutout lang ako sa na si Lovely. Kagayong sa mga kauban, maguna ko na yung ka-workmate ako dati, ako family, ako mga friends. Kul-kul-kul-kuga, kanang imuha, kanang imuhang dunggan nga astang hugawa. Ayaw kalita kay sakit basig mabungol ka. Hinay-hinaya, unya, ganahan ka, hinay-hinaya. Sige, iduot pa, hinay-hinaya. Unya, ganahan ka, hinay-hinaya. Sige, kulkuga pa, pum, pum. O ayaw-ayaw, inday. Ayaw kulkugaday, pum-pum-pum. O ayaw-ayaw inday, pum-pum-pum. Kay gilok-gilok baya gamay, pum-pum-pum. O ayaw-ayaw inday, pum-pum-pum. Ayaw kulkugaday, pum-pum-pum. O ayaw-ayaw inday, pum-pum-pum. Kay gilok-gilok baya gamay. Tibuok adlaw sa sapa nagtapisaw, shot og tuba suyo para maglutaw. Sabay bit-bit pulutan aw-aw, ang mga langyaw nagisi sa kalingaw. Busog ang tanan pero tokan ang kurimaw. Di diretso og tulon bantog ni bara ang aw-aw. Hasta na mong kulbaa, hasta na mong kuyawa, hasta niyang lus para ang bukog hala kulkog. Klase-klase ang kulkog, ang